So what's up again mga let's welcome back again sa ato ang YouTube channel din nga side no. So medyo dugay-dugay jud ta wala ka vlog yots kay tungod sa nabisi jud kay tayot sa mga buluhaton sa eskwelahan dan kagahapon na jud taon ko nahuman sa tanan na akong gipambuhat. Kagahapon na pug na ako na-submit tanan ang mga activity o mga exams nga kinahanglan i-submit. So paghapon ang deadline, so paghapon akong ipasa. Medyo gimingaw jud mo sa ako ano, shout out day kang Lenny la mo si edge ko message no. Nga siya no, tayo sa ako ayots na kanus daw ako mag-vlog balik mo kaghapon na tayo siya nang utana. Paghapon siya nang uta, no paghapon or tunya ang adlaw. Basta nangutana sa ako ang kanus daw ako mag-vlog nin anak pud ko nga ano man, anak pud siya nga. Kuan lagi daw gimingaw siya sa ako vlog, sana all gimingaw. So karon nga video yots is murag lingaw jud ni siya yots no kay karon kay atong sudugon to si Nanno yots kato nasa girl from nowhere kay ako nang nanaan yots nga murag dugay-dugay jud punta na to dugay-dugay jud punta wala ka ilis ato ang profile picture sa atong Facebook yots no. So murag anak ko nga gusto na ko siya ilisdan then dapat ganing gusto na ko ilisdan siya kaya ganing murag iconic siya tan-aon yots ba. Murag iconic siya tan-aon yots so mo to na anak ko nga mag-ilis ko ala Nanno yots no. Before ta magsugod ani nga video, gusto na pud ako i-shout out si Bimbim. Dabang jud sa kuag pa-straight sa akong wig nga kulot yut no. Tapos siya sa kuha. Then naman po siya plancha yut sa moto gitawag na ko iyang pangalan. Gi-message ako sa Messenger yuts ni ana jud ko nga, Bim, straight hittener. Nakay hair straightener. Kanang plancha sa buhok ba? Ano po siya nga, oh, mo to ni karakara po siya yun sa balik diri sa balay mo to. Malipayon king bayot siya kay na straight din yung wig yun. Karon, ipaputlan pud ako siya sa iya ha katong bangs kay taas pud kay tong bangs yun. Ay murag sangkot din sa tumatad pud kita tayot. So mo to akong ipaputlan ako nga ang gusto nako nga kuan nga bangs is pares kanano so mo to iyang gisundog yun. So before ta mag-start ani ato ang video yots, don't forget to like, share, subscribe, ug hit notification bell mga yots para ma-update mo sa akong mga latest content nga ako i-upload diri sa aking Jud. Bakit nagtatagalog na tayo? Sa akong YouTube channel. So mga yots, para makumpleto na to ang kuan transformation ring aside. So kinahanglan na to wig yots no. Magkuha tayo sa ato ang wig. Wala na akong wig, wait sa. So kinahanglan na to pang atong wig yots, kinawala atong wig yots. Asa na to? Wala ko na dito sa kwarto. Ay. So, nana ato ang wig diri ayots. So, dara ato ang wig diri nga side. Medyo brown siya, dili siya black nga parehas jud sa katong buhok ni Nanno pero chokes na ni, tama na ni. Then ako apong dapat na pud tay kuan may kalaga ning school uniform kasi gabi siya uniform. Natay school uniform diri ang katong daan nga gikan sa SMC, uniform ni ati sa una sumot siya to glove tan yun. Sa niablihan ning cellophane nga gisudlan sa uniform sa kuang ate. Kaya nangutana ko kang mama, ningin ko siya ay kaghapon, ningala ko siya nga, nangutana ko siya kung asa gibutang niya ang kanang uniform sa kuang ate. Ano siya nga, saon lagi daw na ko nga, basta na ako'y buhaton, ano siya nga, basig kabuang na ko lagi daw ang kabuang jud. Sa dapit, ano siya nga, nasa Durabox, so tagbo ko pangita yots, narali sila sa Durabox set, gidatugan ko ng mga daan pud nga pantalon. So, muna itong gamiton karon nga uniform. So tama na ni no? Laban na ni. Murag kini lang tingali pantaas tong kuan kay pang profile naman so diri na siya tama yots. So mag-ilis akong uniform yots ha. 2,000 years later. So nasuot na nako siya yots pero na problema ko kay nawala ang butones din na pinta. So mo to akong gikuha na lang ni alpiler sa cortina ako siyang tao diri ayots. So medyo lisudod siya. Toyo dyan nga may butonis. Tama na tingnan na. Medyo postura na ta. Yan siya na plancha yots. Medyo kumpot siya pero laban na na. So isuot na to diri ako ang wig.
Yots, kung saan ako siya glaba Yots, no? Magkuan-kuan, gihapon siya ay kaganing magbuhol-buhol. Yung silkan ba inako ni? O, Nanno na! Nanno na siya Yots! Kuan dyan siya, para manano kita Yots. Kailangan kita mag-makeup Yots, no? Mag-makeup sa ko Yots, ha? A few inches later. So first, mag-apply sa digital liquid foundation sa tuwang naong Yots, no? Shout out sa akong ate. Yan yung gibilin niyang makeup din dapita Yots. Dapat tanggalin sa siguro natin itong wig before ta magkuan matagtala. Di na itong daghanon Yots kay char-char man niya to, ba? Gili ko sweet og makeup, no? Dito na niya to, ah. Wala ni, maski sa padaling kuan, dito na niya to, Yots. Tama na, tingnan mo magputi ato ang naong Yots, eh. Okay, Photoshop pa man nato ni Yots. So, kanya to mga pores din dapita, mga wala dyan, eh. Photoshop pa man nato ni. So, next is powder na po itong i-apply. Kining Knit Shadow. Tama na, tingalin ni siya Yots. So, dili siya kaya visible sa camera, but I think tama na ni siya. So, next is lip tint na tayo Yots. So, kinila tingnan natin gamiton para medyo pink-pink. Para pulos pa itong ngabil tanawon Yots, no? Kay sinano Yots, kay kuha man ito yung ngabil mo ganig pula-pula po gamay. Pero mo siya natural tanawon. Hindi lang po itong palabi o butang ani. Unta Yots, dili mo abot sila mama karon o sila papa. Kaya maundang yun na itong kabuang Yots. Maundang yun na itong kabuang Yots, no? I think tama na siya. Oh, damn! Damn! Then, balik na natin itong wig yun. Picture na ta. Ano lang yun? Picture na ta. So, ito na nato itong mga kuha na itong gamhanan nga wig. Nanno. Nice to meet y'all. Char, diba? Sige, I think tama na siya. Picture sa Yots. Ato sa nipalungon niya to ang camera. Kay atong gamitin pang picture ni Yots. So, kung flash ang mga picture na kung nakuha diri Yots, ha? .28 a.m. Nakatulog ko Yots, no? Kaya tungod, while nagpicture-picture ta kaganiha, nagkatag-abot sila mama Yots, then mo to dagan kong CR Yots, naghilamos din ko Yots kay masig masakpan ta, so nag-makeup ta Yots, may na naputag buang ta Yots, no? So, karon, nasugda na hinun akong edit Yots, kato mga picture na to, tanawon sa na ako, pang laptop Yots, tara. So, ako karong gislip ni ako ang kuandri akong laptop, kasi nablihan important ka, 48 na. Ako na lang gi-slip niya akong laptop diri Yots. So sa inyo rin napansin Yots, no, nga ato ang laptop is bulag ang monitor niya kay tungod ang monitor ani akong laptop Yots, guba siya Yots, mag-glitch ambot ngano na siya amo nang ako lang gibutangan og monitor gikan sa karaan amo nga internetan. So mo ni siya Yots, no. We're from nowhere na Yots. Ang problema na ako karon diri is kini siya. Ang ako na plano Yots is sundugon ako ning murag na signature ni Nanno diri Yots, wait ha. Murag ay logo niya nga murag na ay perma nga something kining murag na number 2 sa ni siya tawag gani. Murag translation sa title kung isulat siya sa kanaging kanang characters. So kanang murag yun ani Yots ba? Murag na number 2 isa ni tawag ano niya. So kana Yots na problema ko ana kay wa ko makitaan ana Yots.
Ako rin nakita anis katulang letters. Wa ko makita niya kaya ganing available nga PNG nga copy ani nga logo. Pero kung ato siyang isa-isahon yots og kaganing edit, magkuha lang tayo sa kanang picture kanang gikan sa poster mismo sa kanang Girl from Nowhere. Din atong kuhaon siya, atong i-edit. I-resume lang ni background niya. Hasta ako ti yots. Kay feel ako ang pagka kuha na niya. Sulat ay niya yots ba kay dili siya. Feel ako ay niya kay drawing jud ni siya or basta ko na yung organic. Gigamitan siya og something nga kaging gisulat jud gani siya kanang handwritten ba. Nabay yung ana dili nabay na uban font lang jud ang ginagamit sa uban. Nabay jud pang kagay ning titler nga ginagamit is karang handwritten ganiyot, so medyo lesser jud siya kuhaon, lesser siya kapihon kay tungod sa grabe ka detalyado yots. Mura siya og chok, see? So kung ato siyang isa-isahon yots, medyo malangay na jud ta. So ako lang plano ani is post na jud nato ning letters lang gani jud, mga alphabet lang jud ba. So na natay nasugdan. So since naman tay bungot yots, di man gid makuanan yots nga lalaki mong gito. Lalaki mong gito, wala may bungot si Nanno yots. So atong buhaton ana, tanggalan nato na siya og bungot pati ng mga ingon ani mo kini mga pula-pula something katul man guna kayo tinakan nato naglamok. So magkuha sa day kog jogging pants kay tungod daghan jud kay glamok sa amo ayots. Suot sa kog jogging pants. By the way, mo din akong set up diri ano, mga to make up nga atong gigamit gani ha. Sa amin yung katong wig napadrintan to ako din gubuta sa aming kwarto yots. So mao ni napadring tripod wa pa na ako nahipos. So muna akong set up diri ayots no. So magsuot sa akong kuan jogging pants kay para makapadayon na tag-edit sa tong picture kay daghan jud kay lamok dito adapita yots. So karon yots atong i-continue og edit ato ang picture diri ayots no nga side. Natanggalan na dyan nato siya bungot yots no. Sa inyo nakita is wala na siya ay bungot mga yots. So next na to nga buhaton is ato siyang edit tapos nato siya sa Lightroom yots para mabutangan siya filter para mahamis atong naong yots no, para ma-fresh itong naong yots. So ang pinakalisod ani nga part di sa Lightroom yots is kanang mangita kag filter gani yots. So naman ko pang install na daan yung mga presets gani sa mga filter. So magpili-pili na natin ang mga nga mabagay sa ihayot. So I think tama na ni siya. Girl from Nowhere na kahit atong tirada din dapita. So parang din siya nakuha niyo at save. Nga na tayo Nanno yots nga pag-profile. Laban na tayo yots. Diba? So karon ato na siyang imo profile picture sa atong Facebook. Kinahanglan na caption nga kanang ganing pang try nga caption yots. So gamit ta og Google Translation. Gamit ta Google Translation yots no kay di mo ta kabalo mag Thailand yots. So nanatay Thailand nga sinulat yots. So atong next ana is agto to sa atong Facebook. So after ana i-copy nato ni. And the description is paste. So, mura na siya. So, ready na kaayo ito ang pangmalakasan dira nga caption no, sa ato ang profile. Yes. So, mura na siya. Thailand na bataan ni. So, laban na. So, ato na siyang i-save na nato na siya yots. Meanwhile, Nanatay ko Girl from Nowhere nga profile. Diba? So, successful kaya itong pagiging Nanno din dapita yots. Kaya nakailis na sa itong profile. So, mission accomplished. So, tama na itong vlog karon mga yots na unta. Enjoy niyo ito ang pagbilis sa ito ang profile karon lawa. Kaya wag quick lang trip yots. Wag quick lang mahuna-hunaan nga pwede na ko buhaton nga pwede na ko i-share sa inyong yots. So, mula na siya yots. Tanakuha mong gamayng tips kung sa akong pagmanipula sa inyong mga yots. No? So, mula na siya yots. Enjoy ninyo. But before we end this video, don't forget to like, share, subscribe, and hit your notification bell mga yots para mahimo kong updated sa akong mga latest content nga ako i-upload diri sa ako ang YouTube channel. So, dira naman yots. Bye-bye!